So what's up guys? Sumug-sumag dito sa inyo ang newsfeed. Nanapod ko dali. Saya. Sabog-sabog na lang pala yun. Rose negosyo daw pa, pina-level style. Ano yan? Rose negosyo dapat 5 abo? Pero? Kaya pa ba sa? Hoy! Mula! Pinot sa Manila Rose. Pyramid man. Ay, kupol. Pyramid. Kawa ka dahil kung lagi mo na. Ayan na mga tagas. Ano mo? Happy New Year everyone! Happy New Year everyone! Happy New Year everyone! Bye guys. Kumana ang ilahang mabimara. Mabimara. Hey guys, limpyo na sila. Apil sad ko. Ano naman ang Valentine's. Mamantay ato. Ay pagbuot. Abutaan naging kati oy. Mura masyag ko an. Aw, di na ko. Wa ko ka video nila. Ganun na kay nalingaw mo kog tanag sa lida. Ay. Nya gitag. Mananami. Oh. The greatest white chocolate caramel. Lukia mo. Ha? Nokia, di ba? Nokia mo? Ano sa din? Ano sa cellphone ng limang Twitter mo na. mo na Twitter? Ha? Ay, ay, ay. Amuchika, amuchika. Twitter? Wayayot. Wayayot. Ay, ay, ay. Amucha, wacha, wacha.